Okay, may hapon ka natong tanan, mga kaigsunan, mga kahigalaan, no? So, niini nga kahaponon, atong paghahisgutan og tukion nato kining gisulat ni Apostol Pablo sa unang Timoteo 4 bersikulo 8. Okay. Nagayon din kay ang mga pagbansay nga lawas nun mapuslanon og jutay. Apan ang pagka-Dios nun mapuslanon sa tanang mga butang nga adunay saad niini karon nga kinabuhi ug sa palaaboton pa. So, miingon siya kining ang pag-exercise nato sa lawas na nga pagbansay adunay jutay nga kapuslanan, no? Dunay kapuslanan. Ang limitasyon sa pagbansay-bansay kuan kining ang limitasyon sa pagbansay-bansay sa lawas may gamay nga kapuslanan. The limitation of physical training has a little profit. So, ano yung giingon, no? So, nasabta na to, nag-compare ni Apostol Pablo ang atong physical exercise, physical nga kalihukan ug sa atong pagpangalagad sa Ginoo. No, unsa ang gipasabot sa pagbansay-bansay sa lawas? Kini nagtumong sa tanang mga pisikal nga paningkamot aron magpalig-on o magpauswag sa lawas. Refers to all physical efforts to strengthen and improve our body. So, gikinahanglan ka na, no? Kay gani, bisan ako usahay mag-hiking man ko, mabuntag, no? Aron sa ingon ni ana, dunay kining makatigom ka, no? Ug kusog ang imuhang luya nga tuhod, imuhang luya nga kalawasan, magabaton og kalagsik kung magabansay-bansay ka matag adlaw kung exercise, no? So, mga elemento pag-ehersisyo kini atong pagbansay-bansay, pagdumala, paglingkod, pagkaon sa himsog nga pagkaon mga sport, no? Nga kalihukan, no? So, ang kanang mga kalihukan nato uban pa nagtumong kini sa ato ang inadlaw-adlaw nga panarbaho aron maka-income kita. So, ingon ana dunay makuha nato, makuha nato, no? Profit. We have a little profit for our physical exercises, no? So, bili niini gidawat sa bersikulo nga adunay gamay nga kapuslanan kun little profit. So, muna giingon ni Apostol Paul. Ngani, gamay lamang ang kapuslanan ini, gamay ra, no? Gamay ra. Why is the profit only a little? Anong gamay ra man? Okay. Because that profit is limited. Limitado lamang sa ining kinabuhian. So, limitado lang. Sa lawas lawas mahanaw sa katigulangan o kamatayon. No? Dili makasolve sa kining problema sa kalag ang atong inadlaw-adlaw nga pag-ehersisyo o exercise. No? Kay ang ato ang kalag nagkinahanglan kini lig-on nga pagtuo ato sa Dios. Lig-on nga mga pagkaon nga mao ang pulong sa Dios nga pagkaon. Ang physical nga kusog dili makasulbar sa kalisang kasubo, sala o matabunan
ang kagul-anan sa kaladon. Di ang kini mga physical fitness nato, physical exercises nato, dili kini makakuha sa kaguol. Dili kini makakuha sa sala. Ni matabunan ang mga kagul-anan nato. Dili kini makuha. Pinaagi na sa pag-exercise, no, dili. No? So, mauna nga, importante kini nga pagsabot. Importante nga pagsabot. Gani, mayon si Pedro sa unang Pedro 4:2. Aron nga dinhi, aron nga dinhi na nahabiling panahon sa inyong kinabuhi, dili na kamumupuyo sumala sa tawhanong mga tinguha, kundili sumala sa kabubuton sa Dios. So iyon ana mo nagisulti ni Pedro, no, that he no longer should live the rest of his time in the place for the lust of men, but for the will of God. So yun, anak mo na gisulti na. Sumala sa tawhanon nga mga tinguhan, dili, kundili sumala sa kabubuton sa Dios, but the will of God. Okay, mo na giingon ni Apostol Pedro. Ang atong panglantaw mga kaigsuunan ko sa kinabuhi, dili unta ang pagpahimuot sa lawas nun na ikinahanglan, kundili magtinguha kita pagtuman sa kabubuton sa Dios, aron sa ingon ni ana mapatuman nato ang espirituhanon nga bahin nga gisugo nato sa Dios sa pagtuman sa iyahang kabubuton. Dili ug dili nato mapatuman ang espirituhanon ug mga kabubuton sa Dios, ang pagtuman sa lawas mahimong babag, no? Mahimong babag niini nga tinguha sa espirituhanon nga aspeto. Ang labaw nga kaayuhan sa pagkinabuhi nga Dios nun mapuslanon sa tanang butang. Sumingon na siya, no? The superior benefits of godly living, profitable for all things, mapuslanon sa tanang mga butang. Dili lang kay sa lawas nun nga kinahanglan, physical nga kinahanglan, kundi hasta pa ang spiritual ato pang mapatuman. No? So ingon na ang pahamat ni Apostol Pablo sa mao nga bersikulo, no? Sa unang Timoteo 4:8. Pag kinabuhi sa Diyos nun, or godness, kini hilabihan pa sa pagsimba lamang sa Domingo. Kini mao ang pagpuyo nga may kahadlok ug pagsalig sa Dios sa tanang aspeto sa kinabuhi. This is more than just Sunday worship. It is living with reverence and dependence on God in every aspect of life. See? Yun ana. So, pag-ampo, yung mga example, no, nga ato ang himuon, nga mahimo na to ning kining aspect of life, dependence on God in every aspect of life. Kini mo ni example nga atong paghimuon. Number 1, pag-ampo, pagtuon sa pulong sa Dios, pagsunod sa iyang mga sugo, pagpakita sa gugma, kalumo ug pagpailog sa uban.
So muni siya mga example aron mahimong mapuslanon sa tanang butang ang atong kalihukan. No? Profitable for all things. So mao na giingon ni Apostol Pablo. Naghatag og kaayuhan sa espirituhalong, emosyonal ug relasyon ang pagka mapainobsanon. Yun na, no? Pailog o gugma nag-ayos sa atong mga kasing-kasing og relasyon. Okay. Naghatag og panabot og katuyuan, naghatag kini og kahulugan bisan pa sa mga hagit og kalisang. Doon naman gud tay mga hagit nga ma-encounter mga kaigsunan. So di naman nato na ikalimod kay usahay maglibog ka, mga nung doon mo pasipala mo. That is part of our trial. No? Ato na ko dili nato na siya malikayan. Bisan pa man gani sa atong pagpuyo usahay kung nakaagi pa lang mo sa kung naagian usahay kaniadto makakaon lang og kaduha sa usa ka adlaw, no? Tungod sa kalisod. So trial na nato kay kung dili ka sulayan nagpasabot dili ka iya sa Dios. Okay. Importante kining sa bersikulo 6:6. Oh, sige ingon diri. Apan ang Dios nun nga kinabuhi uban ang pagkakontento dakong kadato kayo. No? So doon naman kayo uban nga bisag anaa kaniya ang panalapianon nga bahin apan dili bisa kontento. Gusto pa gyud na hakpon ang tanan. No? So yun na. But godliness with contentment is great gain. Mo'y dakong ganansya. Kung kontento na ka sa imuhang unsa ang anaan nimo karon, great gain ang gingon pa dakong ganansya. No? So gipasabot ni ini nga ang tinuod nga kadato kadungan dili gikan sa bahandi o kusog sa lawas kundi gikan sa pagpuyo nga matarong. Pagkamalipayon sa gihatag sa Dios kini ang dakong kadato nga gisulti ni Apostol Pablo. So doon naman ko'y mga kalipay nga atong nasinati nga dili nato mai-compare sa kalibutanon nga kalipay. No, kadaghan naman ako ning gikuan. Sulti sa matag live nako. So dili nato mai-kumpara ang kalipay nga espirituhanon. Ang duha ka dimension sa ganti alang sa kinabuhi karon og sa umaabot, no? Dito dimension, no? Reward for the present life and the life to come, no? So reward in the present life ang pagkinabuhi nga Dios no nagdala og tinuod nga kaayuhan dinhi karon, no? Dunay mga kaayuhan nga atong nadawat. Pwede na ito ikalimod, makaangkon kitag butang nga bisan wala na ito pangayo ay ang gihatag. Kaya nakahibalo siya nga atong gikinahanglan. Dayon, ay ikaduha. Nga ganti sa kinabuhi karon. Reward in the present life. Kining kalinaw sa huna-huna og pagsalig sa Dios. Nagpakunhod sa kabalaka. Reduce to doubt. No? Maayong relasyon ang mga prinsipyo sa Ginoo. Pagka matinud-anon, nagtukod og ligton nga pamilya ug komunidad. Katuyuan ug paglaom adunay klaro nga direksyon ug paglaom bisan kalisang dili makadulot nimo. No? Dili makadulot nimo.
kay the power of God is in our life. Naa sa atong kinabuhi ang iyang gahom. Siya kanunay nagyak kanato. Dayon ang saad sa Dios kining dayon nga kinabuhi. Uban sa Dios, no? Kini bitang eternal life. Usa sa the promise of God nga atong ma-reward kung kita magkinabuhi nga Dios, no? Muna mga premyo, no? Rewards. Gisulti na sa kasulatan na bahin sa purong-purong nga pagkamatarong nga gihatag sa maghuhukom nga matarong. Ikaduhang Timoteo 4:8, no? So iyon ana mga kaigsuonan ko gani. Matud pa ni Apostol Pablo sa unang Korinto. Gaingon siya dinhi. Ug ang tagsa-tagsa nga magdumala sa dula nagapugong tanang butang sila buhaton kini aron sa pagdawat sa usa ka korona nga modunot. Apan kita buhaton alang sa usa ka korona nga dili madunot. So atong example ini ang kining boksingero. So nagkaduol na gani ang iyahang away katong mga butang nga makadaot sa lawas iya gitong likayan. No? Dili gid niya buhaton aron kay after siya nga makabaton og kadaugan. And then tanan nga mga di siya gusto magbilar. Ang iya mag-exercise lang kanunay. So mao kanay ang iyahang ginahimo. Gani miingon siya Apostol Pablo. Miingon siya nga I put the good fight, no? Ako nakig-away sa mayong pakig-away sa dula aron maangko niya ang ganti ug ang purong-purong. So salamat kayo no mga kaigsunan ko sa nga nakahuman gapon sa taon nakahimo kita og amubo nga live. Apan nagtuo ko nga kini maturon-anon kaayo. Salamat o God bless.